Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kaninyo. Padayon ta sa atong debosyon ni Senyor Santo Niño. Maigsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog santo sa misa. Magdungan kita. Nakakumpisal ako sa Dios nga makagawom sa tanan. Kaniyang maigsoon nga nakalapas ako dako yamot. Sa hunahuna sa pulong sa buhat. Sula pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, dakong sala. Busa nga moyo ko ka Santa Maria kanunay ulay. Sa mga anghel mga santos kaniyang maigsoon, ang ko'y ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa itong mga sala, na doon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Diyos nga makagawang ngulay katapusan, mandui ang among mga buhat. Aron makapaymuot kanimo, himua nga magdaghan ang mga maing buhat. Di sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak. Nabuyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya miadto si David sa tulda nga tagbuanan. Milingkod siya didto aron magampo. Miingon siya, "Kinsa man ako, Ginoong Dios? Unsa man ang akong banay nga hangtod karon naguban ka man kanako? Apan alang kanimo, diyutay ra kini. O Ginoong Diyos, naghiskot ka usab mahitungod sa banay sa imong sulugoon kaniadto pagayod. O gipakita mo ako sa umaabot kong mga kaliwat. O Ginoong Diyos, gihimo mo ang Israel nga maimong nasod hangtod sa hangtod. O ikaw, o Ginoo, mahimo nga ilang Diyos. O karon, o Ginoong Diyos, tumana kanunay ang imong gisaad sa imong sulugoon ug sa iyang banay ug pasidunggan nila kanunay ang imong ngalan ug moingon sila, ang Ginoo nga labing gamhanan mao ang Dios sa Israel ug tukuron sa atubangan mo ang banay sa imong sulugoon nga si David. Kay ikaw, o Ginoo nga labing gamhanan, mipahayag maniini sa imong sulugoon sa pag-ingon. Himuon kong hari ang imong kaliwat. Busa, nangahas ang imong sulugoon sa paghimo niining pag-ampo kanimo. Og karon, o Ginoong Dios, matuod ang imong gisulti, og nakasaad ka niining butang nga maayo sa imong sulugoon. Busa, ikahimuot unta nimo ang pagpanalangin sa kaliwatan sa imong sulugoon, aron mulungtad kini hangtod sa hangtod. Kay ikaw, o Ginoong Dios, nakasaad man niini, ug tungod sa imong panalangin, mabulahan hangtod sa hangtod ang kaliwatan sa imong sulugoon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David, iyang amahan. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David, iyang mahal.
Hinumdumi o Ginoo si David, ug ang tanan niyang kabalakan. Yun sa niya pagpanumpa sa Ginoo, pagsaad sa gampanan ni Hakub. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David, iyang mahal. Dili ako musulod sa balay nga akong gipuy-an, nimo higda sa higdaanan di ako magkatulganan. Dili ko patigpalaw ng akong mga mata, ni papahulayon ko ang akong tabon-tabon. Hangtod kapangitaan ko ug luna ang akong Ginoo. Usa ka puloy anan alang sa gamhanan ni Hakub. Ang Diyos maghatag niya sa trono ni David, iyang mahal. Ang Ginoo nanumpa kang David, usa ka malig-ong saan nga dili niya bakuy-on. Palingkuron ko sa imong trono, palingkuron ko sa imong trono, ang imong kaugalingong anak. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David, iyang mahal. Ang Ginoo mana kaninyo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. May tabo bagod nga may tao nga magdagkot og suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa katre? Dili ba iya kining ibutang sa tungtunganan? Walay tinaguan nga dili mabutyag
walay gililong nga dili madayag. Kung duna kamoy dalunggan, pamati kamo. Ug si Jesus maingon usab kanila, matngunin ninyo ang inyong madungog. Ang mga lagda na inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo apan labaw pa kahingpit. Ang tao nga may iya ng daan, hatagan pagayot. Apan ang walay iya, bisan ang diyutay nga anaa kaniya, kuhaon pa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. It's Senyor. Pakpakan na to, Senyor Santo Niño. Maigsoon, mataghuman sa misa, doon naman tayo sinulog. Kanang sinulog, maigsoon, biblical, gana, no? Nagsugod na ni Hari David. Isayaw siya atubangan sa arka, nag-represent sa Ginoo, Ginoong Dios. Siya ginakauna, anak. Maingon ta, uban reliyon, maingon, buang ni mga Katoliko, magsayaw-sayaw. Pero kanang sayaw din, maigsoon, usa nakapamaagi sa pagampo. Ha? Sa sayaw nga tinarong, ha? Dili po ng lambada. So 2 steps forward, 1 step backward, no? Pasabot, padayon ta, nya mamalandong po ta, no? Lakaw ta, journey ta sa to kinabuhi, pero dili po sige journey, mahunong po ta, mamalandong. Muna yung meaning sa sinulog. Muna unya, dili lang kay kamera, dili mo sayaw, kamo pod. Ha? Pit Senyor? Klaro? Basig di mo masayaw, ha? Kaya ka ng pagsayaw, pamaagi na sa pagampo. Siguro daghan na ta pagampo sa Ginoo nga wala dungga, sayawi ang Ginoo. Senyor Santo Niño, labi naghay mo glawas, dunggon gud mo. Ha? Kisa may gahay glawas dire. Dunggon gud mo sa pagampo. May soon sa atong pamalandong karon nindot kayo ang first reading no unahon nato si sana man Hari David. Nindot kay ang pangutana po ni natong tanan. Kinsa man ako Ginoong Dios? Nangutana mo ana? O mo mutana yung kugulingon? Nindot ni nga pangutana da. Kinsa man ako Ginoong Dios? Kinsa man ta? No? Nindot ni nga pangutana ni Hari David nga ato pong pangutanon atong kugulingon ngadto ni Senyor Santo Niño. Klaro naman Senyor Santo Niño, no, nga batang Jesus, atong gisaulog ang misteryo siyang pagkabata. Klaro na to ha, si Senyor Santo Niño, mauni ang Ginoong Jesus. Dili ni manghod ha, uban na ba yung manghod, maguwang, dili. Batang Jesus, pasabot siya ni, ang Ginoo, nga bata pa, ang gisaulog na to ang misteryo siyang pagkabata. Karon mangutana po ta, nindot ni nga pangutana da, paminaw mo maayo ha, kinsa man ako Ginoong Dios. Una, may suro pangutanon na ito. Kita unta gihimo ta in the image and likeness of God. Genesis 1:26. Gihimo ta sa larawan, imahin sa Dios. Pero gipuy-an ba nato na masig larawan o imahin sa yawa? Kay kung wa na to puy ang pagkaimahin sa Dios. So kita unta, no? Nindot kayo, gihimo ta in the image and likeness of God. Maunta ta. Pero gipuy-an ba nato? Nagsunod ba ta niya? Muna atong pangutana, unas tanan. Unya lang nato baga ninyo, no? Pangutana sa palawmi pagpamalandong ato man ang gipuy-an. Okay? Klaro? Pit Senyor? Kaduha. Kita pod isip mga binunyagan o uban gikonfirmahan na, daghan gikonfirmahan na nahimo ta nga mga adopted nga mga anak sa Dios. Adopted. Kay usara man ang anak sa Dios ang Ginoo, no? Kuya Juan taning uban reliyon na kay sila anak sa Dios. Usara kita adopted ta o sinagop nga anak. Makapahimuot ba ta sa amahan? Sama sa Ginoo nga nahimuot ang amahan. Nang hambog siya, kini akong pinalanggang anak, nahimuot ako pag-ayo. Sa uban bahin, ingon siya, kini akong pinalanggang anak, pamati kamo kaniya.
Kaya ana ba kay ang ma-proud ba kay ang langitong amahan nato? Isip mga sinagop nga mga anak? Or miingon ang langitong amahan, kini akong sinagop nga anak, wag gyud ko mahimuot. Kay lagi wala puy So hinumduman na to. So una sa to, larawan sa Dios o imahen sa Dios. Ikaduha, sinagop nga anak sa Dios. Ikatulo, nahimo po ta o giluwas po ta niya. Now, uman mo ta na giluwas pa ta ano, magampo pa man ta, mo simba pa man ta. Tinanda, giluwas na makita. Duha ka klase ang kaluwasan. Una, objective redemption, no? Giluwas ta niya. Pero kinahanglan po kita mo cooperate. Para ato lang ibutang example, no? Siyambako na isunog usa no? Balay na sunog. Nya na usa ka na tawo nga nagluwas, no? Nagkuha. Pero kung di ka mohawa sa balay, di ka po ka maluwas, pabilin ka. So kinahanglan mo kooperar po ka. Gawas na ta, sunog. Adiri lang ko, mamatay, masunog yun ka. So kinahanglan po nga mo kooperate subjective redemption pasabot mo kooperate sa redemption sa Ginoo. So muna apil gapon ang pagampo, apil gapon ang pagsimba, pagkumpisal, pagbuhat maayog, likay buhat autan. Okay, klaro may sod? Pit senior? So muna, no, kinsa man ako, kanindot man di ay. Pero kung wa nato na puy maisuon pagka imahen sa Dios, larawan sa Dios, kaduha ang ang pagkasinagop ng anak sa Dios o ang pagka-dinuwas o redeemed by God, lahi ta sa laraw sa Ginoo. Muna puy-an unta nato na kaning tulo, no? Aron kung mo ta kinsam di ako kanindot man di ay sa atong pagkatao, no? Ang problema lang wala nato puy wa nato wa ta magpuyo o magsunod sa tinuray sa pulong sa Ginoo ug labi na ni Senyor Santo Niño. So mo ni atong assignment ha, kinsa man daay ako Ginoong Dios. Ha, unsa to? Kinsa usga gyud. Kinsa man daay ako Ginoong Dios. Mo ni assignment na to. Padayon ta sa pamalandong sa ebanghelyo ikaduhang pagbasa. Nahisgot siya og suga. Ang suga dili man nataguan, no? Ipakita gyud na daghang mga suga, no? Dili na taguan. Mahimo unta tag kahayag pod ngadto sa uban. Dili kangit-ngit. Dili desperation sa uban, inspiration unta ngadto sa uban. Mahimo unta tang gawas nga inspiration, no, nga makagiya ta sa atong isikataw. Dili ngadto sa kangit-ngit. Okay? Mahimo unta tang inspirasyon sa isikataw, no? Dili ma-desperate ang tao. So nindot kayo ning simbolo sa suga. Na tanawa Senyor Santo Niño, siya mao ang kahayag. Kita po isip instrumento, mahimo po tang kahayag sa ato isip katao. Labi na katong mga tao nga nagpuyo sa kangit-ngit, sa problema, sa labi na sa sala. Mahimo tatang instrumento sa kahayag. Inspirasyon, no? Kadasig ngadto kanila. Klaro ba, Megson? Pit Senyor? Okay, so muna mahimo tatay ngo ana. Di na to taguan ang atong pagkahayag, no? So mo nga ingon siya kung duna mo idalunggan, pamati ka mo. Kay wala ra bay tinaguan nga dili mabutyag, no? So mo ni nindot kayo maigsoon. Gawas nga katong tulo unsa to? Larawan sa Dios, sinagop nga anak sa Dios o linuwas or redeemed by God o Jesus. Himo po ta nga kahayag. Diri po inumduman ta nga di ta magpataka og hukom. Kay ang paghukom na to gamiton po na sa Dios paghukom na to, no? So bantayan na to na. Punindot kay sa katapusan maigsuon, ingon siya katong nay jutay katong ay daghan at ang tao nga may iya ng daan hatagan pagyod. Ang kwaon pagyod. Urag ko ano, urag binuang, no? Ang daghan punan, ang jutay kuhaan pagyod. Tinuod gini in other aspects of life. Tanawa ko ng mga dato, ani sa lain as para masabta na to. Tanawa ko ng mga dato, daghan na sila kwarta, kamao pa sila mo invest, kamao pa sila tigo, misamot ka dato. Diba? Ang daghan, isamot ka daghan. Ang pobre,
Bisyoso pa, gastador pa kayo, apay kwarta samot, puno sa utang, no? Ikiring, unay manuktok, makuyawan. Anita sa academics, tanawa ko ng mga bright na magtuon pagyod. Napay di pa kay maiso na academic, di pa gyud magtuon, musuyo pagyod samot kabugo, no? Nga na samot kawa. So tanawa ang daghan sports na may na kay basket, sige pagyod practice samot ka maayo. Ang uban way practice di pa gyud di pa gyud mo practice, no? So mao po na sa Kristohanong kinabuhi. Una natay daghang grasya, blessing sa atong gamiton alang sa Dios o sa isig ka tawo o samot kadaghan. Kay gitagaan matagasa, gamitan ang gasa para sa Dios. Ino-online lain matagasa. Palitan may ka mo kanta, siguro mag-choir. Pero kung di ka may mo kanta, ela sa pag-choir, kay mayabag, no? O may ka mo basa, lektor, o di ka may basa, dili na imong gasa. So asa nga gasa ihatag sa Ginoo gamitan na. Nya ayaw paghunong paggamit niya na kuan Ginoo. Improve yun maayo. Kay ang dunay daghan punan. Ang kwaon pag yun. Napailain bayan sa ebanghelyo nga gawas nga kwaon ihatag pag lain. So ayaw usiki ang gasang ihatag sa lain-lain matagasa kitang tanan gamitan na alang sa Ginoo ug alang sa kayuhan sa uban. Ngaysoon, pagkanindot sa atong pamalandong karon, no? Kinsa man di ay ako, Ginoong Dios. Kinsa man di ako, Senyor sa ninyo. Larawan niya, kaduha, sinagop nga anak, katulo, unsa to? Linuwas no redeem. Kaupat, kahayag, inspirasyon o kadasig nga to sa uban o tapusan, gasa. Aduna tay gasa nga gamiton alang sa iyang himaya o alang usab sa kayuhan sa uban. Mauni, maigsoon, unaw ta pamalandungan ni nato kinsa man day kita sa atubangan sa Dios. Klaro? Mo ni ato assignment ha? Amen. Pit Senyor. Maigsoon pag-ampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagahom sa tanan. O Ginoo dawata nga maluluyon ang among mga halad nga sa pagsantos kanamo imo untang itugot nga magluwas kanamo nagi ni Kristo among Ginoo. Ginoo man na kaninyo. Bayaw nga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay nga gagawom sa tanan. Angay matarong gyud magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kaya imong gibuhat ang tao tungod sa kayog, imong gisilutan tungod sa katarungan. Ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi sa Kristo among Ginoo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit sa yuta, nag-awit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayeg. Diyog usab kami sa tanang mga sa langit, sila pagsangyaw simulay hunong himaya sa kaawit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Sana sa kahitas. Mangluhod. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa nang kasantos ipadalay mo espiritu pag santos magasa.
Amihimo kinialang ka na mo lawas tugon ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagulingon. Ikuha siya og pan, may pasalamat kanimo. Pikas ug mihatag nini ngadto siya matinunan og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini makong lawas nga itugyan alang kanimo. Amang paagi, tapos ang panihapon, may kuha sa sakalis, may pasalamat ni pag-usab. Nihatag nini ngadto siya matinunan ng mingon. Dawata kini o Panginoon kamutanan gikan nini. Kay kini maong kalis akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga ula lang kaninyo galang sa mga tao rong masala mapasaylo. Buhata kini rong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Araw paghandom sa kamatayan pagkabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amaan, ing paan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga mo atubang mo alagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, kayo sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himo nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga pari. Namdumi usab mo maigsoon nga nangamatay. Alaumon nga banhaw silang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose ang bana. Uban sa mga apostoles na mga santos nga tuman sa imong kaubuton latas katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygo na mi kay miyaon pinagi sa Kristo. Imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya ihatag na kanimo makagaw mga mahandya sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero mag-aampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong mga ubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Ngayon kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sala, malayos tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa Kristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko ninyo. Ayaw, tanawa nga mong mga sala. Di ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usay ikaw nga buyog hari. Hangtod sa kaangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakita ta ang pag-isunay dahil na kaninyo. Santo lang. Cordero sa Diyos na nagawagtag sa mga kasalan, kalibutan, hatagi kami sa kali. Mangluhod, kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, pampamulong lamang mamaya. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, tugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo. Pinaagi nining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo ang Ginoo, ang lingkod sa mga Dios. Viva! Vive, Señor! Sa tamang uli ha, iwasan na to ang misa. Señor Santo Niño! Viva! Vive! Ninyo tumura at ibahigayon ang pag-angkop sa panalangin alang sa atong mga hermanos ug hermanas sa karong adlaw. Akong giawhag ang tanang mga hermanos ug hermanas sa pagpamarog at tubangan sa altar samtang tawgon ang inyong mga pangalan. Hermanos and hermanas of the day, Mrs. Celedonia Vasquez, Engineer Virgilio Libor, and Dr. Aida Inting. Asa man? Palihog, dire, dire, tubangan.
Usara, wala ko ban? Mrs. Lidunia Vasquez and Engineer Virgilio Libor. Sige, pag-ampo ug panalangin alang sa hermano, ngito na mga amahan, nagasimbaw, nagaday kami kanimo, bidisyon kini. Hermana, aron pinagi sa imong grasya, magmadasigon siya sa pag-alagad kanimo. Sinisabang larawan, sa imong bugtong anak, Senyor Santo Niño, nga may painumdom kanila sa imong gugma o kaluoy. Pinagi ni Kristo, Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ato sila tagaan sa masipang pakpak. Mga pasalamat. Salamat sa atong choir, altar servers, extraordinary ministers of Holy Communion, lectors and psalmists, collectors and ushers sa ilang higugmaon ug makanunayong pagpangalagad. Salamat usab sa atong mga offerers, ang tanang kapilya sa Zone 9, Barangay Poblasyon Ward 3, uban sa sangguniang barangay, mga eskwelahan, establishments, ug lay-mandated organizations. Mapasalamaton usab kita sa Dios sa atong mga sponsors, nga sila si Mr. Arthur and Mrs. Christy Espina sa food package meals, ug si Mrs. Aster Roma Davis sa flower decorations. Tagaan nato sila sa masipang pakpak, pasalamat. Labaw sa tanan, daghang salamat sa atong mass celebrant nga si Reverend Father Jerome Yu, team member. Mga pahibalo gikan sa atong Padre Cura, mga Padre Cura. Ugmang adlaw, Enero 30, 2026, ipahigayon ang traslasyon sa imahe ni Senior Santo Niño nga pagasugdan sa Santos nga Misa sa alas 6:30 sa buntag. Inigkahuman sa Santos nga Misa, mubiya ang imahen ni Senior Santo Niño paingon sa San Jose Chapel sa Tungkop. Diin ipahigayon didto ang welcome mass sa alas 9 sa buntag. Magpabilin dito ang imahen kutob sa alas 4 sa hapon ug mobiya paingon sa Barangay Tulay Covered Court. Diin ipahigayon usab ang welcome mass didto sa alas 5 sa hapon. Magpabilin ang imahen didto hangtod sa Enero 31 pagpangandam sa fluvial. Ipahigayon ang fluvial procession sa Enero 31, 2026 sa alas 6 sa buntag nga adto manukad sa Tulay Fishport. Adunay sinulog street dancing gikan sa Tulay Fishport paingon sa simbahan. Ipahigayon ang Vesperas Mass nining adlaw sa alas 10 sa buntag. Ang kapistahan sa Ulugon sa Pebrero 1, 2026, diin ipahigayon ang misa konselebrada sa alas 9:30 sa buntag. Daghang salamat. So guman sa misa, adunay sinulog dance. So kitang tanan gid ha. Kay kanang sinulog dance usa na sa kaklase nga pag-ampo. So pangayoha sa Ginoo, pagdaig pangayo pod no. Ang Ginoo man kaninyo. Ito ko inyong mga ulo. Huwag manalangin kayo ng Diyos nga magagawang sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Viva Pit Señor!
Magpaka na to, Senyor Santo Niño.